pangutana asa man mabasa ang fiesta sa Bible. Okay, natay mabasa din ni fiesta sa Bible, pero dili fiesta sa inyong naandan karon. Kanang fiesta sa mga santos, dili na mao ang nasa Biblia. Wala sukad magfiesta ang Biblia og santos. Wala sukad magfiesta ang Biblia og tao. Ngano magfiesta man ang Biblia og tao nga ang sentro sa kaluwasan ngadto man ka Kristo. Naay fiesta gisgutan dinhi, pero fiesta ni siya sa igsuon sa gitawag nato og mga sabats nga gisgutan sa Balang Kasulan. For example, dinhi sa Leviticus 23 bersikulo 2 sa atong tanawon. Okay? Fiesta ni siya, pero dili fiesta nga inyong naandan o nakita, nasaksihan karong mga panahon na. Okay? Leviticus 23:2. Isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila ang tinudlo nga mga fiesta ni Jehova nga igamantala ninyo ingon nga balaan nga mga pagkatigom bisan kini mao ang akong mga fiesta nga tinudlo. So naay fiesta nga mga tinudlo. Ang pangutan na igso nung sa maning mga fiestahan nga ato nakitan. For example, dinhi sa verse 26. At bisag kuan diri na lang ta sa gitawag og 34. Isulti mo sa mga anak sa Israel nga magaingon sa ikapulo og 5 ka adlaw niining ikapito nga bulan mao ang fiesta sa mga tabernakulo kang Jehova sulod sa 7 ka adlaw. So mo na yung mga fiesta ato nakita. Verse 37, kini mao ang mga fiesta nga tinudlo ni Jehova nga inyong igamantala nga magabalaan nga mga pagkatigom aron sa paghalad o gahalad nga hinimo pinaagi sa kalayo. So na yung mga pagpatay sa karnero, pagsunog sa maong halad nga sinunog, wala man ang ginabuhat karon. Ang ato nakita karon nga mga piyesta sa mga tao nga naa pa si yuta karon wala pa na siya sa langit, no? Wa matay nabasa sa Biblia igsuon nga kanang mga tawo nga nangamatay karon lao sa langit gawa sa gi-record dinhi sa gitawag ikaduhang hari 2:11 kang Elias og dinhi sa Hebrehanong kapitulo 11 ang kang Enoch. Wa naman tayo nakita dahil din igsuon. Na ato masabot, mahituod kang Moses, pero uban yan ng mga bersikulo, wala man. Napaman sila si Yuta, kay mismo manggani, kanang ilang gitawag na santos nga si David, nga nasa Balang Kasulatan, napaman si Yuta, nga naman pista mo tanga naman na siya si Yuta, di ba na makatabang sa to, kita mo'y mangayog tabang ngadto kang Jesus Christ. Nga nung nagpista sila, tungod kay ilang simbahon, unya, mangayog og tabang, kung imong tanaw ni for example, si David, usama ni ka santos alang sa uban, nga buhat kapitulo 2 bersikulo 29, mga igsuon sa masaligon ako makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin paman gani kanato hangtod ni ining adlaw karon. Hantod karong adlaw na pang lubong ni David. Nasayang kay nga itong pagpista-pista kung pananglitan ang atong gipista di na makadungog kay patay na.